dinhi padayon ta nga maghulma sa atong kinabuhi sa pagtuo. Kay mo man ni atong paglao mga igsoon nga ning panahon sa Kwaresma, kita nakadawat ta sa gasa sa pagtuo diha sa bunyag. Apan di lang paigo nga modawat ta sa maong gasa, hulmaon pagyud nato ang atong pagkatao. Meaning ang atong pagtuo nga gidawat diha sa sakramento sa bunyag, ato paguning hulmaon sa atong kinabuhi. Kay kung dili mahulma ning pagtuuha mga igsoon, usik sayang nga mura ta gatuo pero gapadayon tas atong pagano nga pagtulunan. Tanan ni atong pagano pa ta mga igsoon, daghang kay tag mga Dios-Dios. Diya sa bunyag nakadawat ta sa gasa sa pagtuo nga usa lamang ang Dios. Gipatawag nato og amahan. Pero dili gali na maghulma tan-awan ng Dios, di ba? Daghan pong Dios nato. Naggamito nagyud ang Dios. Na example anadan pila man kabuk ng Santo Niño. Pila ka buok. O nya nganong naamay ka na sa tinyong pulahan, di man manalangin sa negosyo katumang yung grinan. Nganong mangita mo gitag Santo Niño yung gapuyos o kwarta, ngano day si pulahan, di day manalangin? Muna itong ipasabot may isuon, paghulma sa pagtuo sa atong kinabuhi. Ningon ta, ang Ginoo maoy magbuluot, probidensya, nya maglalis o kanus ang unsang bulana magpakasal. Unsang bulana magbalhin og balay. Mao ba na'y pagtuuha? Munang hulmaon nato maigsoon bulahan sa paghulma nato niini muna atong panaw sa kinabuhi paningkamutan nato ni kay naa man tay gituuhan nga padulngan sa atong kinabuhi. Mobita na mga igsoon karong Domingguha sa atong mga pagbasa, nindot kaayo kay naagi gipahinumdum natong tanan aron unta pinaagi niini kung ato ning tuuhan mga igsoon dinhi mahulma ang atong pagtuo pagsalig og Dios. Na atong sugdag pamalandong ning tanan arita magsugod sa salmo. Unsa atong tubag sa salmo? Na salmo? Sige, kitang tanan go. Magalantay ka na mo ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanahon. Wa man mo tuo ning uban ane. Kitang tanan mo to. Sige, ready go. Magbalantay ka na mo ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanahon. Na ato nang sabton. Tinuod ba gyud nga atong gidawat nga magbalantay kanako ang Ginoo? Kay kung magbalantay nato ang Ginoo, mituo ta na unsa may atong kabalakan sa kinabuhi? Nga ang Ginoo mas labaw man as tawo. Nakabalo mo mga igsoon ngano importante kani pagtuuhan Kay kung di ka nita mo tuo magbalantay ka nato ang Ginoo, mangita taglaing magbalantay. Muna dili mabugos atong pagsalig sa Dios. Nganong may tabo na mangita taglaing magbalantay? Kay madaog man tas atong mga kabalaka sa kinabuhi. Munang dini kumututa nga magbalantay nato ang Ginoo, bisa pagdaghan tag bodyguard. Di na makabantay nato ang Ginoo, may bodyguard kung wala maunay magbantay nato. Kanumdum ko ani mga igsoon katubang ato ang Santo Papa kaniadto nga nasantos na ron si John Paul II. Katong ningon sa bubisita sa dito sa usa ka nasod sa Europa atong panahon nga gagira sa Serbia man to tingali. Nagi-advisean siya gina nga ayaw adto kay security risk kayo, dili mi makakuan nimo katag og assurance nga mapanalipdan. Kung sa iyang tubag, di kayo mo kapanalipos yung kaugalingon. Ako na noon, inyong panalipdan. Salig na sa Diyos. Mutong miadto siya to give the message of hope and peace. Aron unta dunay kalinaw nga may tabo mga igsoon. Kay mga anak ko ta sa Dios, usaray ato ang tubras kinabuhi. Di na ato siya, wa man siya mamatay dito. Ya ato ko siya sa nagira gyud.
Kaya ang Dios mauman ang magbalantay. Nanagi padayon pagkatagingon, ug wala nay sige nga ug wala nay makulang pa kanako. Sa to pahingpit na ta. Mahingpit ta. Kung musalig ta tanan sa Dios, ko man kay kulang. Nabay hingpit nga kulang. Dili ba? Pero nga sige pa man taghago sa mga butang nga mo nga kahatag na to kahawang. Kay nangita man taglaing magbalantay mga igsuon sa atong kinabuhi nga muuyon sa atong kagustuhan. Mabita ng mga igsuon sa unang pagbasa gipalanugan gyud ta kaayo nga ang Dios nag-amuma gyud ay kanato na balik ta sa unang pagbasa no nga gikutlo sa basahon ni propeta Samuel. Unsa iyang gisgutan dinhi ang Dios miingon kang Samuel. Kaya naguol man si Samuel, unsa gikagulan tungod kay si Saulo ang ilang hari kuan naman sa Ginoo. Wala na ba na iyan nabanggi sa likway ba? So wala na sila hari, pero napagyapon si Saulo, pero wala na pagkikaimuti sa Dios ba? Nya, kani si Saulo mga igsuon nga ilahang hari, muni ang hari nga ilang gipangayo ni sa katawhan. Munang this time, gipalanugan ta, nga ang Dios maghatag sa iyang pangulo, nga mo pangulo sa iyang katawhan, nga magsulti gyud sa iyahang kabubuton. Motong giinan si Samuel, adtoa dito sa pamilya ni Isay, nya diugi ng usang anak ni Isay. So iyang giadto dito, murag Cinderella nga istorya. Dumdum atong Cinderella, di ba na daghang mga managsuon, nya ipasuot tong sandalyas o kinsay makasuot nya katong tag-iya sa sandalyas gidaog-daog ro dito. Siya mo nagsada mo tag-iya. Bantay mo ana. Oh, diaro pod nangita sila sa mga nindot nga mga igsuon, wala man pod. Kaya ang Dios may magbuot. No, kisa may gidihugan ang kamanghuran si David. Kaya mo igikahimutan sa Dios. Ug siya nahimong bantugan nga hari sa katawan sa Israel. Aron mo'y mangulo sa iyang katawhan nga magkinabuhi sa kabuton sa bisan tuod ug duna siya iyang pagkakatawhanon nga kahuyang. Nya kini mga igsuon nahingpit ni diin man dina sa atong Ginoong Hesus. Ano gikan kang David no? Dini ta gipasabtan ta katong kuan ba kani kaliwat sa Mesiyas nga ang atong Ginoong Hesus siya kaliwat ni Hari David. Nga mao'y gipadala sa Dios aron mangulo sa iyang katawan nya kani nga Hesus nga gidamo din ni siya ang gipadala sa Dios maison Mesiyas. Munang nadungog nato sa ebanghelyo unsa may iyang gibuhat. Nya, klaro kaayo mga igsoon kung ato pamalandungan mao gani iyang gibuhat sa kalibutan sa dinhi pa siya ug hangtod karon mao gyapon iyang gibuhat dinhi kanato. Balik ta sa ebanghelyo no. Unsa gihulagway nato nga ang atong Ginoong Hesus iyang gipabalik ang kahayag sa usa ka buta. Na unsa iyang gibuhat maison, nagmasa siya og lapok. Unya iyang gilawayan gikas iyang ginhawaan. Na iyang gihidhid sa mata sa buta. Na dinhi mga igsuon kining mao nga sign and symbol sa lapok. Dinhi ta gipasabtan nga ang kaluwasan di ay nga buot sa Dios nga may tabo nato is iyatang mugnaon pag-usab. God wanted to recreate us. Ngano ingon anak man? Okay, balik ta sa atong basahon sa pagtuo. Giunsa gani pagbuhat sa Dios ang tao? May buntag. Giunsa niya? Naghulma siya og tao gikan sa lapok. Unya iyang gihatagan sa iyang gininhawaan. Munang ang yuta nga iyang gihulma nahimong tawo, nay ginhawa.
Mao na ang ato ang pagtuo nga ang atong kinabuhi gikan sa Dios o galing lang kay tungod sa atong unang ginikanan, ang kaliwat sa atong unang ginikanan napukan sa sala. Mao nga kay napukan siya sa sala, mao na nga nagkainabuhi siya sa kangit-ngit. Kay nawala man niya ang kahayag, ang kamatuuran. Mao bitaw na nga tungod kay nasa sa kangit-ngit, munang ang tao nga nasa kangit-ngit, ang iyang mga buhat sayop kay ang resulta kadaot man. Munang miani atong Ginoong Hesus karon gipahinumduman ta nga mugnaon di ay pag-usab sa Dios ang tao. This time mugnaon na ta di na sa kahayag sa kinabuhi nga mao si Kristo. Mo bitan na gipasabot nato dias bunyag. Gipadawat ta ni Kristo, bunyagan ta aron mahimong Kristiyanos, munang i-recreate ta. Munang tanawa mga igsoon, ato balikon ang ebanghelyo gihapon. Sa diha nga nakakita na ang buta, unsa ba iyang gibuhat, na naa na siya sa kahayag, wa gyud siya mahadlok, musangyaw sa nahitabo niya mga igsoon. Wa siya mahadlok sa mga autoridad sa iyahang panahon. Pagsangyaw nga siya gibalik ang kahayag sa Ginoong Hesus. Gani atong nadunggan gipalagpot siya sa sinaguga, meaning wa na siya giitsapira na siya, wa na siya ang kuna. Pero tanawa, sa diyang nakahibalag siya sa atong Ginoong Hesus, dini giklaro gihulma ang pagtuo sa maong tao. Kami tuo man siya nga si Jesus mo ay nakapabalik sa iyang kayag sa iyang mata, makakita sa pagsa, pero wa man sa kailakin sa si Jesus ug unsa si Jesus. Munang karong gipangutana siya, giinan siya, mituo ka ba sa anak sa tao? Pero primero na siya paingon nga gipangutana sa imong pagtuki sa tutawana, usa sa ka propeta. Na this time, ga-encounter siya sa Ginoo, kakita na siya, dahil gipangutanan siya sa Ginoo, mituo ka ba sa anak sa tao? Unsa iyang tubag nga to sa Ginoo? Pakit ako niya, aron mutuo ko. Pakit ako niya, aron mutuo ko. Na karon mingon atong Ginoong Hesus, mauni siya karon nakig-istorya nimo. Ug diha nahingpit ang pagtuo sa tao nga buta kaniadto karon nakakita na mga igsoon. Munang miluhod siya sa Ginoong Hesus, pagyukbo, humility, pagpaubos. Nga diin iyang gidawat nga si Kristo mao'y naghayag sa iyahang kinabuhi. Nya mo po ni gipahinumdum nato rong panahon na mga igsoon. Mo lang nagsikog ingon nga kita mga Kristiyanos karong panahon na dako kayong hagit nato ang atong kinabuhi sa pagtuo. Pagtuo sa Dios o pagtuo ngadto ni Kristo. Unsa man pagtuuha? Ang pagdawat nato, pagyukbo nga si Kristo mao gyud ay ang kahayag sa atong kinabuhi. Muni atong tan-awon ning panahon sa Kwaresma mga igsoon. Kay kung doon na pay laing gituuhan nato nga mo'y imong muhayag sa atong kinabuhi gawas ni Kristo, unsaon man nato pagkahimong Kristiyanos? Unsaon nato pagkahisama ni Kristo? Unsaon man nato pagsunod kaniya? Mabita na mga igsoon aron malig-on ta sa atong pagtuo ngadto sa Dios, ngadto sa atong Ginoong Hesus. Sa ikaduhang pagbasa, mao guni importanteng gipahinumdum ni San Pablo nato mga igsoon, atong balikon pagbasa no. Iyang usulat ngadto sa taga Efeso. Gibasa nato karon kay para po ni nato. Unsay gipahinumdum ni Pablo atong balikon. Mga igsoon, kaniadto diha kamo sa kangit-ngit. Apan sukad kamo nahimong katawhan sa Dios, anaan na kamo sa kahayag. Diba man pasabot sa atong bunyag? Nga diyang gidihugan ta, giina na itong ginikanan ng ugos, kining inyong anak,
na sakop na sa balaang katawhan sa Dios. Nya at the end, kining inyong anak gihayagan na ni Kristo. Sa to pa mga anak netas kahayag, munang nipadayon si Pablo pag-ingon, busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga tao nga iya sa kahayag. Kay ang bunga sa kahayag mao ang kaayo, katarong o kamatuoran. So ang opposite ani mga igsoon iyan as kangit-ngit. Paningkamuti nga makatunan ninyo ang makapaymuot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangit-ngit. Hinunua ibutiyag kini. Mga igsoon, manginaot kita nga sa atong pagpadayon, sa atong panaw sa kinabuhi, padayon ragut ta, maningkamo ta, magligon ta sa atong pagtuog, pagsalig ngadto sa Dios o ngadto sa atong Ginoong Hesus, nga siya atong himuon nga matuod nga kahayag mag-iwag sa atong pagpakabuhi ning kalibutana, panginaot nga makasulod kita sa gisaad nga Pinoy-anan sa kinabuhing dayon, ang langit sa kinabuhing dayon. Amen.